Hi guys! Punta ako sa paggawaan ng katri para kay Lola. Bayaran ko muna ang down payment kasi kailangan may down payment. Tapos ngayon guys, magbayad kami ng down payment. Kailangan ko ng resibo. Tapos sabi ni Kuya, mga 20 days daw bago makuha ang katri. Kasi daw, kailangan daw, yaha pa daw palayaon ang kawayan. Ipalaya pagid ayo. Paugahon nga paugahon. Eto na mga sis, sobrang init guys, grabe. Masunog na naman tong pagmumukha ko. Yan. May katri na rin si Lola. Thank you so much to Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LD, and especially to Maha. Thank you so much. Maing udto diha iya. Nagbalik ko kay maghatag kukuan. Down payment namo nya kung kuan kanus apa ni siya makuha sunod. Dito na siguro sa mga G's. Pizza G's sa October. Labing dugay na 15. Pizza 15 sa October makuha. Mga pizza 15 October. Labing dugay na ang kuan 15. Pero ligon lagi ni imong kuan niya kaning imong katri nga himuon. Ay, oo. So karon niya muhatag kog down payment nga 1.5. So ang kulang nako 1.5 pod. So mga kog resibo ya for kuan. Kana maskin papel lang gud ya nga kuan pamatuod nga kami nagbayad mi nga na. Sige. Oh. Pero baka nang kuan handwriting na lugar nga Oh. nga nag nagkuan ka Pamatuod lang ya nga nagbayad ko ingana. nagdaon ka og kuan. Mga October 15 daw makuha yung katri. At least haruhay ang paghigda ni Lula kay kawayan man. Diba? Ganyan mga sis. And thank you so much kaayo. Unahon paninimog himo ya or ang amo mo yun? Ano? Dili unahon sana ako ni siya kay Order na naman ni siya na naman po ni siya gyapon down. So uwang na ni siya kibalik kulang. Kay sa kasit nga gi-order. Naka dispose na po do ka supa tagas. Isa man ni kasit. Taas na nga panahon ang October 15. Kay 22 pagutaron. So murag masiguro na kung mahuman ako na siya di pamugot ang 15. Di kamutan ako di pamagot. So kumani mo din sa mga October ingon talang. Ay, maglabay-labay man pud mi dani ya. Ay bulisong raman ni. Ya magpangasan mi mapuwa. Bulisong mo gaulian? Oh, di bali na kami nag-abang sa bulisong. Din kani nga katri, dalhon ni siya sa bukid. Sa imong Si Lula ang magamit dani sa katri. Kaya mo sikad magka-video na makagahanda. Sikad? Oo. Pwede. Taas. Oo. Hinini namin kay. Sige, mauna to kuya ha. Muna to siya. Sige, salamat kaayo ya. Sige. Ito guys, diretso kami sa bukid karon guys. Nahuman nami sa among transaction karon. Here na ako sa bahay, sa bukid namin. Tapos ngayon, humano na ako ang akong Christmas tree. May binili kasi ako guys para sa Christmas tree ko. Eto guys, ato ning itaod para sa Christmas tree. Para manindot na ang atong Christmas tree kay na wala pa man siya tiring-tiring maunang atong butangan ani para manindot na siya. Na ako'y ingon ani, kanipod nga color. Christmas na Christmas ang color. Guys, mayroon din mga balls. Tapos si Lula, nakatanaw sa ako si Lula. Dara si Lula oh. Nara si Lula. Atong panindutan to Lula kay para naatay Christmas tree. Magilak-gilak na dahil ni Dani Lula. Oh, di ba? Oh, naa na dahil mi Christmas tree. Pasko na dayon ang paminaw sa tanan. Di ba Lula? Oh. Ha? Oh, December na hapit. Oh, kinanglan Lula, magkuan na ta kanang magtaod-taod putag kuan. Kana ang Kiling-kiling. magkiling-kiling. Oo. Nya, Mang Gernaldo ka Lula, uban ka Mang Gernaldo?
Ang rapit. Dito, sugok ta pa ingon sa dahilig. Ano kalayo ba? Kalayo ba? Di ka mo uban? Ano doon na? Ayon sa man, mamaskot ta, din lang sa dool, silingan. Ano? Oh, dala tag kiling-kiling. Oh. Layo kuno kayo guys, mamasko. Ayan si Lola. Kanira atong pasiguan. Hawa mo diha kay matamakan mo diha. Yara guys, ituyok-tuyok na lang ni siya dani guys. Ito pa tagyo. Hawa na na di gamay. Kay mga tamakan mo diha na. Mga pisak ka mo. Kuwang pagini siya. Kuwang pagini ni siya guys. Kinahanglan pagini ko magpalit dani. Di dani di. Okay, nabuko sa pod mo. Sumpay-sumpay naman ninyo. Nag, atot ang hulog na pa. Karon ato ning itaod ang Christmas light utro. Karon ato siyang iutro mga sis. Iutro. Saon man siya. Uy, nagtamak-tamakan na. Nangyaki na yun. Sis. Eto na mga sis, nahuman na jud siya. Karon ato nang isaksak guys. Oo. Ay! Aw. Yeah, ang mga bata oh. Yeah, ang mga bata. Oh. Nara Lula, nagsiga na Lula. Oo. Oh. Kinlaw na. Oh, kinlaw-kinlaw na ko nang ingon si Lula. Diba? Ay, saan na oy? Oh, kana, ingani. Ah, Oh. Patyara ang suga, patyara ang suga, patyara ang suga bintoy. Oh, diba? Gipatay ang suga. Oh. Oh, di ara. Ipahunong ko nung ingon silingling, ipahunong ko nung ingon silingling, ipahunong. Oh, mao na siya ling. Oh. Oh, diba? Ayan guys, mauna na siya among Christmas tree karon. Nagsiga-siga na siya guys, oh. Siga pa sa mata ni Lingling guys. Pahalag natapi na siya guys, basta nagsiga ang Christmas light. At least ma-feel nato ang Christmas. Oh, di ba? Nagkinlaw-kinlaw na oh. Ingon si Lula nagkinlaw-kinlaw na kuno. Naunsa ba ka MJ? Ha? Naunsa ba ka MJ? Oh, di ba? Christmas na sa among bukid. Ang mga bata
Oo, nya dagan kog pinaskuhan sa inyo. Asaman. Asaman? Wala pa. Tuwa pa sa kuan. Tuwa pa sa kasagbutan ang inyong pinaskuhan. No. Asaman ni may gawas. Igawas na ako kung maglugong na. Oh. Arang singutan ako, guys. Oh, ang mga bata nalipay pud sila nga nanay Christmas light. Oh, di ba? MJ? Agay, MJ? Naamang ko'y regalo para ninyo. Regalo para ninyo. Regalo para ninyo. Na ako'y pinaskuhan para ninyo ugma tanan. Ugma. O ugma Banguta. na di ra bagig kag tuo. Naagyod na ah. Pag maglugong gani kusog kayo, kana na anay pinaskuhan. Uhong day tuwa. Eto na guys, nahuman na ang among Christmas tree. Simple lang uy. At least, ma-feel po nato ang Pasko. Ang pagmamahalan, pag-iibigan, pagpapatawaran. Diba? Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. I love you sa inyong tanan. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!